30 kilo nga sawa na rescue sa mga Barangay Public Safety Officer o BPSO sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Ang maong sawa, di katahong nakapaak ug usa ka 26 anyos nga lalaki nga misuway unta pag-rescue niini. Si Luan Mirundina sa report. I-turn over sa mga BPSO sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City ang usa ka 3 metros nga sawa nga na-rescue nila niadtong Mayo 9 sa gabi sa usa sa mga panimay sa sitio Masulog. Ang maong sawa nga mitimbang og 30 kilos didto nakitaan sa kisame sa panimay. Usa ka 26 anyos nga lalaking taga Suba, Basbas nga misuway unta pagdakop sa sawa ang napaakan. Dali kining gida nila sa Lapu-Lapu City District Hospital ug anaa na sa luwas nga kahimtang. Ang yung gidakop di man layo man, layo bukton ba din paak na niya. Matod sa pangu sa Senro Lapu-Lapu nga si Jocelyn Abayan, dili hinuon venomous ang maong reticulated python nga nakapaak. Apan di gihapon ang ayan nga mo kumpiyansa ang si Bisan Kinsa nga mudakop og mga sawa. Depende man na sa kurso good, kung kursonada ka nga mudakop, kanap na chance nga makuha gid nimo, pero og kanang nagduha ka ay na lang kay delikado hinuon ka nga mapaakan. Unya if kung dili gid nimo kaya gyud nga mudakop, pangayo la og tabang either sa barangay or diri sa city kay naman tay gipang train na nga mga wildlife enforcement officer. Samtang gi-turn over usab sa mga BPSO sa Barangay Gunob ang laing sawa nga ilang na rescue. Mitimbang kini og 8 kilos ug adunay gitas-on nga 1.5 meters. Matod sa pangu sa Senro, kay ting-init karong panahona, daghan sa mga bitin ang manggawas. Gani sukad sa buwan sa Abril, matag simana, adunay i-turn over nga mga sawa sa ilang buhatan nga na-rescue sa nagkariang barangay sa Dakbayan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.